Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Karong adlaw i-finalize sa Team Pacquiao ang ilang pagbisita ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Nagsupply na og kuryente ang Sugbo ngadto sa Leyte ug Bohol nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Naproklama na ang mga midaog nga kandidato sa kapin na sa katunga sa mga barangay sa Zamboanga City. Og hugot nga gibarugan sa Baguio City Government ang pagban sa pagpamaligya og pabuto sulod sa dakbayan. Karong adlaw planuhon sa grupo ni boxing icon ug Sarangani Representative Manny Pacquiao ang ilang pagbisita sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Gisugat kagahapon sa hapon si Pacquiao og heroes welcome sa iyang pag-abot sa General Santos City ug Sarangani Province. Direktang milupad ang chartered flight sa Team Pacquiao gikan sa Macau ngadto sa General Santos City diin gisugat sila sa libuan ka mga fans. Midaog si Pacquiao niadtong Domingo batok sa American boxer nga si Brandon Rios alang sa WBO International Welterweight title. Gikan sa Gensan Airport, gihimo ang motorcade padulong sa Kapitolyo sa Sarangani Provincial sa lungsod sa Alabel. Gisugat si Pacquiao ni Sarangani Governor Steve Chongbian. Sa iyang pakigpulong at tubangan sa media, nagpasalamat si Pacquiao sa tanang suporta nga iyang nadawat. Iyang gibutyag nga magdala ang Team Pacquiao og mga relief goods ngadto sa Samar ug Leyte. Mikita si Pacquiao og $18 million sa iyang away kang Rios, wala pay labot sa iyang kitaon gikan sa pay-per-view. Milusad og humanitarian mission ang China alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Mipadala na ang China sa ilang hospital ship nga gitawag nga Peace Ark. Gihulagway kini nga state of the art tungod kay mamahimong makapahigayon og surgery sulod sa barko. Ang China mao karoy labing dako nga contingent nga gilangkuban sa 4 kagatos ka Chinese medical personnel sulod sa ilang hospital ship. Dunay mga gagmayng barko nga modala og samdan gikan sa pantalan sa Tacloban padulong sa barko. Mitabang na ang Foreign Search and Rescue Team Global DIRT kon Disaster Immediate Response Team sa pag-ugkat sa mga patayng lawas nga padayong natabunan sa debris sa Eastern Visayas tungod sa bagyong Yolanda. Duna say dala nga K9 unit ang Global DIRT aron mapadali ang pagpangita sa mga patayng lawas. Ang Global DIRT mao'y muadto sa lugar diin gituuhang dunay kapin sa 1,500 ka mga patayng lawas nga padayong natabunan sa debris. Mihimo na sa buog susamang mission ang Global DIRT ni atong 2010 Haiti earthquake ug 2011 Japan tsunami. Sa barangay Anibong gituuhan sa lokal nga otoridad nga duna pay daghang ma-recover nga mga patayng lawas tungod kay pipila ka barko ang nadala sa balod padulong sa baybayon ug nadatugan ang mga balay. Miabot sa 312 ka mga patayng lawas ang nakuha ni adtong weekend. Right now, it's not an easy task, but it's definitely a necessary task. I mean, there's still untold number of people that are missing and presumed deceased at this point. So our goal is to provide closure to as many families as possible. Nagsupply na karon og kuryente ang Sugbo ni ngadto sa Leyte ug Bohol nga naapektuhan tungod sa bagyong Yolanda. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Yes, Menchu, sa press briefing kagahapon sa Mactan, Cebu Air Base, gibutyag ni Department of Energy Regional Director Antonio Labios na nakahatag na ang Subo og 23 megawatts ngadto sa lalawigan sa Leyte ug Bohol. Kini human ma-activate ang Cebu to Leyte power lines. Sa 23 megawatts, 19 kilowatts ang nahatag ngadto sa Bohol pinaagi sa Cebu Leyte Maasin power route. Matod ni Labios nga ang sharing system tali sa Cebu ug Leyte mo resulta sa manageable rotational brownout ilabi na sa dakbayan sa Sugbo. Gani kagahapon nakasinati ang pipila ka mga dapit sa Metro Cebu ug rotational brownout. Gibutyag usab ni Labios nga ubay-ubay sa mga electric cooperatives sa tibuok nasod ang nagtimbayayong alang sa paghiuli ug pag-ayos sa linya sa kuryente nga nadaot
tungod sa bagyong Yolanda ni atong Nobyembre 8. Gianunsyo usab ni Labios nga nahibalik na ang kuryente sa mga lungsod sa amihanang bahin sa Subo. 8 ka generator sets ang napang-apod-apod dito sa amihanang bahin sa probinsya, pinaagi sa Cebu Provincial Government. Kung wala na moabot nga interruption, matud ni Labios nga mahibalik na gyud ang kuryente sa tanang dapit na naigo sa bagyo sa di pa matapos ang tuig. Menchu. Daghang salamat. Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Gitapos na sa Muslim community sa Lanao del Sur ang ilang oplan tabang Visayas alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Yes, Menjumi, tapos kinatong Domingo ang Oplan Tabang Visayas sa Mindanao State University, main campus sa Marawi City, Lanao del Sur. Gipasugdahan ang relief campaign sa Carancho MSU Chapter, CSO o Kalimbago o sa Kalimbago Movement. Matod pa niya Autonomous Region in Muslim Mindanao Assemblywoman Samira Datok Tumawis, ang 13 kaadlaw nilang relief operations mipakita sa dagang hulagway sa voluntarism diha sa mga kaisunang Muslim. Daghan ang mitunol o hinabang nga dili gustong magpaila. Nakakolekta ang kampanya o kapin sa 700 ka kung relief goods o kapin sa 4 o 40 mil pesos gikan sa Piso-Piso for Life campaign. Ang grupong Beta Sigma mi patukar sa ilang banda aron pagpadasig sa mga lumalabay nga mihatag og pagtulol sa gagmayng kantidad. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Gipaabot nga mo pull out karong simanaha gikan sa mga lugar nga naigo sa bagyo ang mga nasod nga mihatag og hinabang. Lakip sa mga mo pull out mao ang Estados Unidos ug ang Israel. Gideliver sa Estados Unidos pinaagi sa ilang C-130 aircraft ang ilang katapusang hugna sa relief goods ni adtong Sabado. Apan bisan sa pag-pull out sa ubang mga nasod, padayon gihapon ang pagtabang sa lain pang mga nasod ngadto sa rehabilitation efforts alang sa mga nagrabihan sa bagyo. Lakip na sa mga mutabang sa rehabilitation mao ang Britanya, Australia, Brunei ug Thailand. Gianunsyo sab sa NDRRMC nga gatusan ka mga bunkhouses ang tukuron sa mga yuta nga anaa sa Tacloban City ug 5 pa ka lungsod sa Eastern Samar. Masulod ang tagnapulo ka pamilya sa usa ka bunkhouse ug gidumala ang construction niini sa Department of Public Works and Highways. Gidevelop na sa United Architects of the Philippines ang disaster-resistant nga mga balay alang sa mga nagrabihan sa bagyong Yolanda. Mi-issue og direktiba si UAP President Sonny Rosa ngadto sa mga arkitekto alang sa pagdisenyo og mga temporaryong mga balay nga makasugakod sa climate change. Matod ni Rosal, nakigtambayayong na ang UAP ngadto sa National Housing Authority ug sa Emergency Architects Foundation sa France alang sa maong proyekto. Nagtuusab si Rosal nga angayan sab nga usbon ang building code sa nasod tungod sa grabing kadaot nga mugna sa bagyong Yolanda. Yes, actually, it will be revisited. It must be revisited because the code says the structure must be designed, must withstand a 250 km per hour wind. And in Tacloban, they experience 360 kilometers per hour wind. So, building code should be revisited. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, buot sa Baguio City Government nga idili ang tanang matang sa pagpabuto sa syudad. Ang detalye sa among pagbalik. Hugot nga gibarugan ni Baguio City Mayor Mauricio Domogan ang pagban sa pagpamaligya og firecracker ug pyrotechnics sulod sa dakbayan. Gipasabot ni Domogan nga kutob lang sa miaging tuig ang pagtugot niya nga makabaligya ang mga vendors og aerial pyrotechnic products sama sa sparklers ug ubang aerial fireworks. Kini tungod kay nagkadaghan ang nangaangol og sa dili maayong epekto sa mga pabuto. Buot sa mayor nga maparehas ang syudad sa Davao City nga adunay 0 injuries gikan sa
firecrackers o pyrotechnic products matag sugat sa bag-ong tuig. Hinuon tugutan sa syudad ang centralized fireworks display nga pasiugdahan mismo sa city government diha sa designated areas nga luwas alang sa mga tumatan-aw sugod karong December 1. Giauhag sab sa mayor ang City Council pagpalabang og ordinansa nga moisip sa pagpamaligya og fireworks o firecrackers nga usa ka criminal offense o kalapasan sa city regulations. Lakip sa giban sa syudad ang mga firecrackers o pyrotechnic nga gitugutan ubos sa Republic Act 7183 kun ang Firecracker Trade and Regulation Act. Sukad pa sa miaging bulan nang hangyo ang mga fireworks vendors nga katugutan mamaligya sa ilang mga produkto. Apan nagmagahi ang mayor sa paghatag og special business permit. Alam naman natin, hindi nagsisinungaling yung ating statistics. Ang dami ang talaga injuries related sa paputok na yan. Maliban pa sa pollution ng ating environment. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, hatagan og tag 5,000 pesos ang matag pamilya sa Northern Cebu nga apektado sa bagyong Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, pasakaan og kaso ang mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas. Human giingong mironda silang balay nga walay search warrant. Og sa Cebu Daily News, mipasalig ang Department of Energy Central Visayas nga mabalik ang kuryente sa Northern Cebu sa dili pa ang Pasko. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, planong laslasan sa Davao City Government ang Pasko Fiesta Budget. Sa Bandera, Mindanao, gibutyag sa COMELEC nga hapsay ang special barangay elections kagahapon sa Zamboanga City ug Bohol. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, giingong gipaninglan sa NPA o revolutionary tax ang upat ka negosyo sa Misamis Oriental. Sa Mindanao Daily Caraga, may bisita ang medical team sa Butuan City sa Leyte human ang bagyong Yolanda. Og sa Mindanao Daily Davao, gibutyag sa usa sa mga konsihal nga gibihag sa NPA sa Agusan del Sur nga mubiya sab siya isip sakop sa CAFGO. Gipahalipayan sa Crisis Management Committee sa Zamboanga City ang kapulisan ug militar tungod sa malinawon ug hapsay nga pagpahigayon sa special barangay elections kagahapon sa Dakbayan. Gitunol ni Zamboanga City Mayor Maria Isabel Climaco Salazar kinsa maoy nangulo sa committee ang pasalamat ngadto sa kapulisan ug kasundaluhan bisan pa man sa gagmayng hitabo ug gamayng kakulian. Mga gagmayng kalapasan sa lagda na matikdan sa daghang presinto. Lakip na niini ang walay puwas nga pagpanghatag og flyers gawa sa polling center bisan gidili na sa lagda. Wala pa gipagawas nga figures ang Commission on Elections kalabot sa voter turnout apan sayo niini si COMELEC Chairman Sixto Brillantes may bana-bana nga anaa sa 60 ngadto sa 65% ang mamahimong turnout sa mga botante sa Zamboanga. Sayong namutar ang katawhan og menos na ang tao sa dayong pagsira sa mga polling precincts untop alas 3 sa hapon. Naproklama na sab ang mga midaog nga kandidato sa kapina sa katunga sa mga barangay sa Zamboanga City. Kini tungod kay nakumpleto kagabi ang pag-ihap ug ang canvassing sa mga balota. Base sa reports nga nadawat sa Commission on Elections Regional Office, 25 sa 37 ka barangay sa 1st District nakaproklama na sa ilang bag-ong napiling barangay leaders. Samtang 42 sa 61 ka barangay sa District 2 may proklama na sab sa ilang opisyales. Base sa COMELEC data, ang tanang nakaproklama miabot na sa 67 gikan sa 98 ka barangay sa syudad. Hinuon ang PNP Regional Police Office sa Rehiyon 9, mitaho nga hangtod alas 12 karong udto, miabot na sa 87 ka barangay kun 88.7% ang nakaproklama na sa mga winning candidates. Gibutyag sab ni COMELEC Regional Director Attorney Wilfred Balisado nga base sa partial reports, miabot ang turnout sa mga botante kahapon sa 68.3%. Mas taas kini kaysa sa banabana ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes nga anaa lang sa 60 to 65%. Midugang si Balisado nga posibleng mausab pa ang turnout rate sa higayon nga makumpleto ang resulta gikan sa ubang barangay.
Nabuhian na ang negosyante ug kauban niini nga gidagit sa mga armadong tao dito sa Lanao del Norte. Nasikop sab ang tulo ka MNLF members dito sa Lanao del Sur ug Cagayan de Oro City. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, gibuhian alas 9 kagabi sa mga kidnappers ang gidagit nga negosyanteng si Robert Cua, ingon man ang kuyog niini nga company engineer Edwin De La Torre. Kini human sa malampusang pakigsabot-sabot, pinaagi sa tapang ni kanhi Cagayan de Oro Mayor Vicente Emano kinsa suod sa pamilya Cua. Mismo si Emano ang nikuha sa mga biktima sa wala mabutyag nga dapit. Giingong nangayo og 15 million pesos nga ransom ang mga kidnappers. Apan giingong nabuhian ang mga biktima bisan walay gibayrang ransom. Gawas lang sa gitawag nga board and lodging fees. Walay kasayuran ang kapulisan ug militar sa negosasyon. Ipasalamatan ni Mano si MILF Division Commander Yasser Candalada ug Commander Bravo sa pagtabang alang sa pagluwas sa mga biktima. Gitausap din sa Cagayan de Oro ang pagkasikop sa giingong sinaligan ni MNLF Founding Chair Nur Miswari sa iyo kaganinang kaadlawon. Usa ka Daniel Javier ang gisikop sa joint team sa CIDG, Philippine Army ug Philippine National Police. Mato sa spokesman sa 4th Infantry Division, Christian Uy, si Javier adunay warrant of arrest tungod sa kasong rebellion gumikan sa pagsalmot niini sa pagsulong sa Zamboanga City niadtong Setyembre. Sa Lanao del Sur, nasikop ang duha ka MNLF members tungod sa paghupot og mga armas ug illegal drugs. Menchu. Dagan salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Banabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Makaapekto gihapon sa nasod ang tail end of a cold front nga magdala og mapanganunon ngadto sa hini nga pag-ulan sa Northern Luzon. Mukatapsab ang mga pag-ulan sa Central Luzon ug sa Metro Manila. Mapanganunon nga dunay pag-ulan ug thunderstorms sa ubang bahin sa nasod. Base sa Metro Weatherscape, ulanon ang Mindanao. Og hini ngadto sa kasarangan ng pag-ulan niini sa kasadpang bahin sa Mindanao. Apan dili na mokatap ang mga pag-ulan sa hapon. Sa Luzon ulnon ang Calapan og dunay thunderstorms sa Tuguegarao, Puerto Princesa, Lawag, Legazpi, Tagaytay ug sa Metro Manila. Sa Visayas ulanon ang Borongan samtang dunay thunderstorms sa Tagbilaran, Dumaguete, Iloilo, Tacloban ug sa Metro Cebu. Ug sa Mindanao ulanon ang Cotabato ug Butuan samtang mapanganuron nga dunay pag-ulan ug thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga, General Santos ug sa Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon. Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Mga luha sa yutang samaran, nahiagom sa pagbanlas sa ulan, ug sa hampak sa hangin nga bangis. Mga minahal ko hain na kamo, dili na mamalik ang tanan, pag binasulay angay nga likayan. Huktan ang kaligon sa dughan, ug lantaw sa unahan, kay may paglaom man. Dali na maghiusa ang tanan sa pagmata, gikinahanglan ka sa igsoon.